gunta ang Ginoo, uban sa mga pag-awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Maigsuon, padayon natong iampo nga unta adunay panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud tali sa mga leaders, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga politicians, muhunong na aning ilang mga selfish nga mga motives, ilan untang ilisan o national consciousness nga ila untang palambuon ang nasod dili ang ilang kaugalingon, ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi labi na sa pagpamalit ani atong mga slots, palit aning ticket sa atong fundraising concert sa Sweet Notes. Hatagan sila sa Ginoo og kalinaw og kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagsugo ka kanamo sa pag-andam og agianan alang kang Kristo nga Ginoo. Itugot nga kami nga gilig-on sa langitnong mananambal, dili unta abuton og kaluya sa bisan unsang kahuyang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituunan. Gihutong-hutong niya sila pagbutang, ug gihatagag tagsa-tagsa kangalan, tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong moingon ka man Israel, nga ang imong pagkabutang, wala hisayri sa Ginoo, ug ang imong katungod, wala lamang hatagig bili sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalo, ni makadungog, nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan, maoy nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya ni kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy,
hatagan niyag kusog. Bisan ang mga batanon maluya ug kapuyan, ug kabsag umoy, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw ug dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, o kalag ko. Tibok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaan nga ngalan. Daiga ang Ginoo, kalag ko, ug ayaw hikalimti ang iyang mga kaayuhan. Daiga ang Ginoo, Kalag ko, gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Daiga ang Ginoo, Kalag ko, maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Ni nagbalo siya, sumala sa atong kalapasan. Daiga ang Ginoo, Kalag ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo.
Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kumo na nato nga knowledge nga karong panahona or for the past mga 10 years sa tibuok kalibutan ning saka gyud ang kining kaso sa stress o depression, apil pang suicide. No? Kibaw mo ana? Mauna siya. Ngano man, tungod kay daghang mga tao nga gibug-atan kaayos ilang gibati. Nga murag wa nay paglaom ang kinabuhi. Ug unsa may rason kay kun duna na gud sila'y bation nga murag kabugat, ang una dayong solusyon gimmick kuyog barkada, mag-unwind ta. Unwind. Unwind kuno ba? Unsa man ang unwind? Awa mo kasabot sa unwind. Ay kapoy, mag-unwind ta, labi na ini ka weekend, unwind sa ata. Kanang murabag na nagliko-liko na imong daan, tuliron, kusayon. Sige. Naamo sa tay word nga rewind. Nasay intertwined. Do sangay-sangay ra na sila. Rewind. Unwind. Unya ang kuyog nila barkada, inom, sugal, kasino kung arang-arang og kwarta, outing-outing, camping-camping, ana, hiking-hiking, mo na ila, unwind. Ang uban, palit og tambal, mga antidepressant, pakonsulta sa doktor, anana, yaman, tagaan dayo og maintenance, para makatug. Ang uban sad, sige tan-aw anang mga salida, na tanaw na salida. O games, mag-games, ang uban magmadyong, buntagay madyong, tari manok, hantak, tungit, aron malingaw. Pero minus kaayo ang moingon kung gikapoy nako, nahasol nako, gibugatan nako, muduol ko sa Ginoo. Magrosaryo ko, musimba ko, mangumpisal ko, muapil ko mga organisasyon sa simbahan, mualagad ko simbahan. Di kayo nadaghan. Hayman roy mas dindot nga makapawagtang og stress. Ang pagduol sa Ginoo o ang pagduol sa barkada. Istoryahe. Giling nga imong tupad, wa na ka na stress. Na ba, imong tupad ba, wa ka na stress anang imong naong. Oy, naiuban inig ka stress sa naong, adto manon mo duol sa parlor. Punan hinoon, kaning imong buhok, kolore, kaning imong pilok, sumpay, kaning imong kilay, kiskisi, unya, human i-maintain dayon. Pagkadakuan na nagbayranan, na additional budget na sa dastang kapuya, Duol sa Ginoo mo, naningos Kristo sa atong Ebanghelyo karon, umari kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan, o gibugatan, o papahulayon ko kamo. Ninduta ng saara. Muna formula ni Kristo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Muna siya. Pero anong naamay mga madring maghikog, naapagipari maghikog, naasay gasigig alagad sa Kristan, maghikog, nganuan? Dili maning pagduol ni Kristo kaning pagsimba, dili man na mao ang iyang gipasabot. Dili ra man ang pagduol niyang magsikag basa ang Bible. Dili na mao ang pagduol sa Ginoo, mao ang pag-ila nga Lord,
wa ko'y mahimo kung wa ka. Ikaw ang nagbuhat sa tanan. Matud pa sa atong unang pagbasa, asa man nimo ikumparar ang Ginoo? Tan-awa ang kawadangan, kinsay naghimos kabituonan, kinsay nag-arrange ana nila, kinsay nag-arrange ani mga bungtod, kinsay nagpatubo anang kahoy, kanang naghimo anang mga sapa, kanang dagat. Tan-awa ug nganong na-maintain man wa man sila magka-gubot, kinsay may nag-maintain ana nila. Tan-awa ang Ginoo'y nagbuhat ana tanan. Abisag mo tan-aw lang ka sa amin, nganong imong buhok na pa manas imong kinsabay gamintin nga mutapot gina, di na mahog. Kinsabay nagmintin anang imong kilay nga di gina mo abot diri, di sa namutubog mayong imong pilok nga mutabon sa imong mata, di na hinong kakakita. Kinsabay jud gamintin ana. Hasta gani nang balhibos atong ilo nga di gyud manggawa sa muraon niya ka diha. Dakit no. Ay no, na may uban ila pag ginangkuhaon na ako never man kung nagkuhag balhibo sa kong ilong siguro kay di man kay siya motubo. Kabantay mo? Naagid siya design ba? Kinsa kay ga-design niya? Ang kusog ra sang motubo kani man sang buhok sa tungo nga pwede nimong kurtihan aron maangayan imong ulo pero iyang sa nang patubuon. Pero mga balhibong uban nimo di sa motubog patuyang way. Kinsa may ga? Kuan ana? Da control ana? Sa ato pa lang bang nabuhi ba? Ngano man ang inigkatog nimo wa naman kay panimuot, nganong maginhawa pa man ka? Kisa kay ga buot ana no? Kay uy kalay ga buot nga mo ginhawa ka kay moingon man ta aron di ka mamatay ay kalimot og ginhawa. Unya inigkatog. Pasabot ay nagkatog. Ay nagkatog. Kay inigkatog nimo malimot naman kag kinahanglan pa ba ka mo ginhawa? Mga igsoon, sa unang pagbasa, giklaro gid na, no? Na ayaw gid pag-ingon nga ang Ginoo wa kay baos imong kahimtang. Kay ang Ginoo is all-knowing. Nahibaw siya sa tanan. Matod pagis Ginoo, kanang nas imong kasing-kasing, wa pa nimo gisulti, hibawaan na nako. Muna kamo mga asawa, ay nalam mo pagsigig gukod-gukod sa inyong bana, nahibaw-an na sa Ginoo. Mas may pag-adto ka mo dool sa Ginoo, nya makig-istorya kaniya. Okay, maritis biya sa nang Ginoo. Ang Ginoo ba? Dool ra gud. Lord, nganong panagsa na wala ni muli akong bana? Nganong late man ni siya kanunay? Nganong maingon man siyang daghan sila overtime? Nya gaduda nako kay di na kay siya tighikap nako. Sa una day na siya gakos, day na siya kiss. Karon Lord, murag sa usa ka semana may lagnay kausa. Nga makagako siya nako ngano man Lord ayaw dool dito sa silingan kay kadto ka dool sa silingan katong tinuod yung marites na mabugatan ka dool sa Ginoo Lord ngano man ningon din Ginoo ang imagine na lang kung pila na inyong edad so sa pagkakaron bati na jud kag naong tanawa sa samin, anawang ka. Hala Lord, no, nangunot naman day ko, yat-yat naman day akong bukton, ngari akong paan. So, kana, yato may daghang hugot dito. Sinaw pa kayong mga naong, ayaw pagdahom. Unya Lord, sala man na. Isa, maulagi. Sala lagi na. Yang sa man ang imong bana, nagpadaman sa sala. Unya Lord, doon sa may akong buhaton. Antusa. Take up your cross for better or for worse, in sickness and in health. Ano sa panangosa? For richer or for poorer. Kay poorer naman ka karon kay imong bana di naman muhatag si ensweldo. Kay iya namang ibahin dito sa pikas. Di na poorer na ka. Ano din ka? Mao ba Lord? Tanawa, inig-ingon nimo, yes Lord, ako nang buhaton. Gaagas ang imong luha. Pero ang imong kasing-kasing, gaan. That's right lang. That's right ba? Magsigig agas imong luha, hasta imong sipon, pero imong kasing-kasing, gaan. Mauna ang rest, nagikas Ginoo. Kabisag kamong mga bana. Nagtuumog ang mga bana, mga bit, kusog, sus, ang mga asawa karon sa tinud-anay lang. Dili ra ba mga batanon ra mo inangabit, hasta na mga kuyos na ambot nganos ka makapangabit magisam sa mudaginot ana nila pero naay mga bana tiguwang na maghilak kay ngiyang asawa
nakuha ba sa kanimalisuin is utok nini ang banahan. Naman sa mga banang, kanang masakit ang utok nga, hasta anak nilang laki, makikistorya sa ilang asawa, masuko. Nayabag naman yung banahan. Nay anak na kamagwangan siya laki, unya, nag-istorya sa siyang mama, siyempre mo paraig, maginang anak, bisan og nanang dako na. Unsa mang iyang papa, niibot masundang, kitigbason kuno siya, kay ngano kuno gakos-gakos ang iyang asawa. Yabag naman tumba na amahan na hinoon. Iyang anak din naman mugako sa iyang nay mga akato masakit to na sa tug-utok. Pero daghang mga asawa karunoy nga nangabit na sad. Tinod-anay lang. Kaapil yan niyo sa yan. Og mo kumpiyansa yun, no? Makaapil eh. Kamo sad ba? Amartis yung kayo mustanan. Mauna nga duol sa Ginoo. Duol sa Ginoo. Ako ubay-ubay na jud ko gitambagan sukad ko na pari ko karon 21 years naman ko. Wa pa gani ko na pari, murag family counseling naman gyud. Kasagaran mo duol nako asawa man gyud. Pero wa pa ko na biktima ha, pero kasagaran gyud asawa gyud mo duol. Ang ako yung tambag duol sa Ginoo. Nya unsa man nato pag duol sa Ginoo? Matud pa ni Kristo, you cannot come to me unless, mo na ni ang formula ha, no one can come to me unless, sa may unang requirement, deny yourself, take up your cross, and follow me. Mao na ang basic formula. Yes, naingon siya, come to me, I will give you rest. Pero doon ay sumpay, sa lain sang bahin, you cannot come to me unless you deny yourself, you take up your cross, and follow me. Na ini-share na ko nga usa ka asawa, dugay-dugay na ni siyang ni-share, kay nabuwag siya sa iyang unang bana, na kinasal gid sila, niya naka-file siya annulment sa civil, o nakakita siya bag-ong bana, gikasal sila sibili. Ang kabuang sa iyang unang bana, gipalabuan pa sa iyang ikaduhang bana. Nya kay mura naman siya mauwaw nga makigbuwag na sad, iyang giagwanta. Hangtod nakakita siya nako sa social media, og nakadungog siya sa akong wali nga niingon ko, si Billy married ra gani mo, naglunang pa mo sa sala. Ay pagtuo nga malangit ka kung si Billy married lang mo, kinahanglan gyud church marriage. Purti niya ko nung pagkagilty ha, o gasigi na siya paminaw nako, o sahay sad maglagot siya nako. Iya sa kong lalison, unsay labot nako, galalis-lalis siya nako nga tuwa man siya sa iyang cellphone nagtanaw. Hangtod nga nag-anam na gyud grabe ang gibuhat siyang bana, daghan na kayong kaawawan siya. Unya nakadungog naman sa siya nako nga nagwali kuno ko niingon ko, buwagi og di gyud ka pakaslan sa simbahan, buwagi. Ay samso pagbuwag ani nga mao man diga suporta na kog igo ra man kong gaatiman sa among anak. Unya siya may nagtrabaho tanan. Unsaon ako pagbuwag? Patay mi. Hangtod yun nga ni-take siya nako iyang gisaysay. Kana bang ingon ka pa dir, buwagi. Unsa maasa man ko, unsa man ako ipakaos akong anak. Nako suway lang. Awa, di ba mamatay ra gyud mong duha sa imong anak. Kung di mo mangaon. Pero pakanon di mo sa Ginoo. Unsa man kuno nga sige siyang text-text. Ito aman siya sa abroad na nakamit siya diha sa anong mga, di ba naman ay group chat, nakamit siya mga Filipino communities nga naa sa group chat. O pamember siya dito, anto nagtiksanay na sila, o mag-inofiray sila ilang mga produkto. Ano bang mga luto-luto, mga sinina-sinina, ana-ana. Siya, naraman siya sa balay, sa siya kibaw luto-luto,
naka-idea siya, magluto ka kuno, taas-taas man yung kong time. Di man sa siya pa kayo ka maong muluto. Tanaw siya YouTube, tanaw siya mga saan pagluto, ano yung mga hangtod pagsugod niyang luto, gi-offer niya sa Filipino community, nangayo sa sila, o naka-deliver na siya, nauyunan man, o nisikat man ang iyang luto-luto. Nakasugod na siya palit og slots, o hangtod yun nga ning, mura na gyud og nanagid siya gamay gyud ba nga stability financial ba nga wa na siya magsalig siyang bana. Hangtod yun nga ni grabe naman gyud ang gibuhat siyang bana nga murag ikamatay naman niya ningon siya, dawaton ko na ning challenge ni Father Siano, buwagan ko niya akong bana. O nakigbuwag gyud siya. O pa nung kabot 1 year, abot diba ka na mag-uli, no? O matod pa niya, Father, maghilak yun ko. Ni-share siya ba, maghilak yun ko, pero gaan ang ako rong gibati. Gaan, nga nakadesisyon na yun ko, nga kung dili ko pakaslan sa simbahan aning akong bana, din agyog ko makigtipo niyag balik. Pero iya kong pakaslan simbahan, basin pa. Pero sa iya sang batasang gipakita nako, muragwa na sad ko'y desisyon nga pakaslan panako siya sa simbahan. Nya gaan kuno iyang gibati. Nya ang pinakanindot, few months ago, dili lang luto-luto na ang iyang kuan, na employed na siya didto sa gawas. Oh, di ba? Nindot, nako kana, pangita na sa niya laing bana. Pangita na sa. Sa di na Pader, I feel very, very happy na nagsunod na ko sa Ginoo. Lahi gyud di ay kung ang Ginoo'y sundon, maghilak ta, pero gaan ang atong kasing-kasing. Siya nag-share na ko, ako lang sa nanggi share ninyo. Ako mo sa nanggi bate. Nang tuod ay mo sayon kay kinabuhis pare. Ilis mo ta. Kamoy baligyag slat dire. Kamoy atiman aning tanang mga proyekto. Atong giatiman. Gikan aning niasod simbahan, gawa sa simbahan, hangtod sa mga parokyano, yan ipang bayronon nga utang sa previous na tong project. Di sa yun pero tungod kay nisalig ko sa Ginoo, nisalig ko ninyo nga akong mga online parishioners o mga territorial parishioners din his Compostela karon. Nga ako sa mga San Vicente parishioners sa una, karon nahimo na sang online parishioners. Nisalig ko ninyo, nisalig ko sa Ginoo, nisalig ta sa Ginoo. Mahimo gyud ni siyang gaan. Tanawa nga to mga government officials nga nagsalig silang kaugalingon, siging kunayb anang systemic corruption nga sila ra gyud nagsabot-sabot unsaon pagkuha ning mga billions, mga millions, mga trillions. Tanawa, gubot kay sila. Nya hasta kita nabugatan. Manuol pa lang na sila Ginoo. Di ba? Sulbad. Mugaan ang atong kinabuhi. Mo nagnamoy kaila dihang kurakot kayo. Namoy kailang nangurakot, inaduol sa Ginoo. Ay pagsigduol anang imo dihang kinsa na dihang naa sa gahom. Ay salig ana. Kay sangko gyud kas hikog ana ba? Kadaghang gahikog nato mga government officials tungod kay di na nila makaya. Di ba? Wadi ay. Napay umaabot, napay daghan maghikog ana nila. Kaya nga naman gubot kay imong utok bisag tabunan pa kag millions, trillions diha. Igtan-aw nimo tagpila na ka linyang malita sa kwarta nga imong gidawat. Bugat lang gyapon ang imong kasing-kasing bisag gasakay kas imong eroplano nga kinawat sa na nimo ang gipalit nimo ana. Bugat. Sige kang sakay-sakay, ano mo mga yat-yat diha, kay maggimik-gimik mo kaon pa diri, sugal pa diri, suyo pa diri. Bugat ang imong gibati. Sangko yung kaspag, hikog, or depression. Mao gina. Og ang pinakabugat, kay wa yun kay Diyos nung kalinaw. Kana bang ang kalag na nimo mao'y gisakit ba? O kila nagbugat imong abaga, hoy-hoy kag abaga, kana gyud mo hoy-hoy imong kalag, kana bang gitawag og psycho-emotional, psycho-spiritual burdens, perting lisura na Di ka kasabot sa imong kaugalingon.
Gilingay mong tupad. Ing na di ka mahadlok mamatay. Ing na kuno, na di ka mahadlok mamatay. Moingon ganing simbak ko kana peligro pa na. Pero ma-relax na gani, okay ra gyud kayo. Kana. Sa ato pa ang iyang spiritual life ligon, relax. Ano? Sige, kantong relax na, manindog ta. Ang di pa relax, panuol mo sa Ginoo. Mga igsoon, si Jesus, kanunay giyong nag-imbitar ka nato, nga muduol kita kaniya. Busa karon masaligon kitang muduol kaniya, og moingon, Jesus, kaluyi kami. Jesus, kaluyi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, magtultol kanato diha sa mga dalan sa kalinaw ug pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga sila nga gitintal ug nawad-ag paglaom tungod sa kabug-at sa ilang mga problema, mudangop diha kang Jesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paghasol sa ilang huna-huna, makakaplag og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga sila nga nabug-atan tungod sa balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan og kaayuhan diha sa mga tawo nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluyi kami. Mahigugmaon og langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kininggasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Bayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kapahulayan nga Diosnon, divine rest. Apan mahitabo ra ni kung muduol tas Ginoo. Ay mo kalimot ha, palit og slots, walang sa taroy update. Atong slot nga Grace, PPSC o DPR tag 100 pesos. Ang atong sweet notes nga tickets pamalit san mo kay karon na ra baning Domingo. Tanawa diri sa Loyo, ready na. Ampo lang gid ta nga maayo ang atong panahon, maayo ang sitwasyon o mag-enjoy ta, pero sa at the same time nag-fundraising ta, nagtabang ta sa simbahan. Kada ninyo palit og ticket, naghatag mo tabang sa simbahan, at the same time makapa-enjoy sa nato. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.